Now, mangutana lang ko, asa naman to imong gisaad nga 20 pesos ang kilo sa bugas? Matod pa ni President Bongbong Marcos nga gipaabot na lang sa Department of Agriculture aga recommendation gikan sa Price Coordinating Council regarding sa pagdeklarar og food security emergency sa nasod mga kabombo. Matod pa sa presidente nga posible nga madawat sa Department of Agriculture sa sunod semana ang maong recommendation. Matod pa ni Bongbong Marcos nga gibuhat na sa gobyerno ang tanan aron moubos ang presyo sa bugas apan mahal man lang gihapon. Hinungdan nga iyang napanantawan ang pag-declare og food security emergency sa Department of Agriculture mga kabombo. So, buot pasabot nga gikatakdang nga mo deklarar si Agriculture Francisco Chur Laurel Jr. og food security emergency. Sa dili pa matapos ang buwan sa Enero aron matubag ang pagsaka sa presyo sa bugas mga kabombo. Nahitabo kini human giaprubahan na sa National Price Coordinating Council ang usa ka resolusyon nga nag-aawhag sa Department of Agriculture sa pagdeklarar og food security emergency for rice sa mga kabombo tungod kay nagabiling taas gihapon ang presyo bisan pa man sa pagkunhod sa global rice cost o tariff reductions nga gimando ni President Ferdinand Marcos Jr. mga kabombo. Matod niya nga ang deklarasyon sa food security emergency makapahimo sa NFA nga makabaligya og stocks sa bugas. Ang NFA kuno makabaligya sa stocks sa bugas ngadto sa mga local government units, LGUs, o uban pang ahensya sa gobyerno sa mas ubos nga presyo makabakante o luna sa mga bodega sa NFA o makatabang sa mga lokal nga mag-uuma pinaagi sa pagpalit sa humay alang sa upcoming harvest season mga kabombo. Gawa sa LGUs ang NFA rice mahimo usab nga ibaligya sa Philippine National Police sa PNP, Armed Forces of the Philippines, AFP, o uban pang ahensya sa gobyerno o government-owned and controlled corporations ko na GOCC. Sayang bahin, gipasiogda usab ni DTI Secretary Cristina Roque ang urgency sa nasangpit nga lakang tungod kay kini nagsiguro mga kabombo sa hustong pagpatuman sa makatarunganon nga presyo sa bugas batok sa mga mahimong mopahimulos sa mga kabombo. Nakainomdom na noon ko sa programa ni Governor Gwen Garcia, SMB, Sugbo, Merkadong, Barato, mga kabombo. Naputol man tong iyang baligya nga tag 20 pesos ang kilo sa bugas. Kainomdom mo kaniadtong nigahin og budget si Gwen Garcia, namalit siya og tag 25 pesos, 25 pesos ang kilo sa bugas sa NFA. Unya nahunong to kay ang kanhi labaw sa NFA mga kabombo, mga official sa NFA wa naman na maligya dili naman mo baligya og bugas sa Kapitolyo. Unya namaligya sila bugas gadto sa mga rice traders mga kabombo. Unya kini mao mga rice traders nga na negosyantig bugas, mamalit sila bugas nga barato sa NFA, isagol nila silang baligya nga bugas, unya ilang ibaligya og mahal. Buot pasabot ang ilang baligya nga bugas sagulan og NFA, unya ilang ibaligya og mahal mga kabombo. Ambot og nagpadayon pa baka ng Sugbo Merkadong barato sa Kapitolyo mga kabombo, murag namingaw man. Mamalit si Gwen Garcia og tag 25 pesos ang kilos bugas NFA. Ibaligya niya ang tag 20 pesos ngadto sa mga pobre nga taga province of Cebu. Nagpaalkansi og 5 pesos ang Kapitolyo kaniadto. Nahonong to mga kabombo unya karon nakanumdum ko sa nakalabayng tuig murag gitugutan sila nga makapalit balik og bugas sa NFA apan ang sugyot nga tag 29 pesos matag kilo
ang baligya, dili na kuno tag 20 mga kabombo. Nanindot po ito nga programa. Gusto man si Gwen Garcia nga ma-realize yun ag saad ni Bongbong Marcos nga 20 pesos ang kilo sa bugas. Unya, suntok sa buwan man na, di man gina mahitabo. Ilad man na, mga kabombo. Nga mahitabong 20 pesos ang presyo sa kilo sa bugas. Ang fertilizer lang daan puwerteng pagkamahala. Puwerteng pagkamahala sa abono nga iabono sa mga mag-uuma sa ilang mga gitanoma. Diha karon sa basakan mga kabombo. Ang kahago pagyud sa mga mag-uuma pag tanom anang mga humay, nya mosugot dai mga mag-uuma, ibaligya ilag barato ilag baga abot ilang harvest nga mga humay mga kabombo para matuman gitong 20 pesos ang kilo sa bugas mga suki nga tigaminaw. Nadigin na mahitabo kay sukad ang presyo sa bugas nagkasaka gyud na. Wa ko baka kita nga ang presyo sa bugas nga dikunhod wa na mahitabo mga kabombo. Mura ra pud nagkanang presyo sa kuan ba gasolina nagkasaka mga kabombo. Dunay lakang kaniadto ang kagamanan sa nasod sa Pilipinas. Ang gobyerno sa Pilipinas nag-import og bugas kaniadto. Nag-angkat ta og bugas sa uban nga mga nasod, daghang kay bugas atong gi-import aron mokunhod ang presyo sa bugas kay daghan namang supply. Daghan na ang supply kay nakaangkat ta og bugas sa uban nga mga nasod apan reklamo man pod ang ato mga lokal nga mga rice traders, mga negosyante bugas diri sa ato nang reklamo kay daghan ang kompetensya. Ang mga local farmers ato kay apektado pod ang lahag pananom sa basakan mga kabombo. Kaya nag-angkat matag bugas, nganong muangkat matag bugas sa ubang nasod, ginaaman tay mga lokal nga mga negosyante bugas diri sa ato. Ado ta palit nila para makatabang po ta silang negosyo, matod pa. Pero nakita ni Bongbong Marcos nga muangkat ang bugas para daghan ang supply. Kay kung daghan ang supply, at least law of supply and demand, kung daghan kayo nang hinubra ang supply, maubos yun ang presyo. Pero kung gamay ra ang supply, unya daghan kayo ang nanginahanglan, musakag yun nagmaayo ang presyo mga suking tigaminaw. Ang presyo sa kilos bugas o ang presyo sa gasolina hapit na mag-classmate mga kabombo. Naay mga bugas nga barato kayo tanan, broken rice o guban pa nga barato pero kinahanglan pagkisla nimo kalima para mawagtang ang baho, para maputi, para po makaon nimo mga kabombo. Tinuod na baligya baratong bugas pero mula po bugas nga di makaon mga kabombo, kinahanglan pagkislan magkilis kag kadaghan para maputi, para mawagtang ang baho aning maong mga bugasa nga ipamaligyaga barato kayo tanan mga suking tigaminaw. Broken rice nga bukbukon. So mao na no mga kabombo. Kini man ko pagsaad ni Bongbong Marcos nga kung siya makalingkod isip presidente sa nasod sa Pilipinas himuon niyang 20 pesos ang kilo sa bugas ni tatak biyan sa utok sa mga tao. Dili ni mawagtang sa ilang hunahuna kay usa ni sa mga rason o nganong ang mga tao ni butar ni Bongbong Marcos tungod sa iyang saad pagkanindot ana og ma-realize ta iyang saad pagkanindot mga kabombo kung himuon nga 20 pesos ang kilo sa bugas matay murag makaginawa tagamay ana oy. Apan gumikan sa pagkamahal sa bugas ron kanang imong sweldo nga 500 pesos ang adlaw kuwangon gyud na sa usa ka adlaw pila ka kilo nga bugas imuhag malungag. Ibutang ang kilo tag 55 pataas ang presyo mga kabombo. Pila man ka kilo imo malungag sa usa ka adlaw. Kuan pag para pangsudan, baon sa mga bata, plitis mga bata, no? Bayad kuryente, tubig, no? Uguban pa abang pasbalay. Muna ka nang imuhang sweldo, basta pag magsweldo ka 15,000 oy. Kuwango na mga kabombo, no? Di na maka-sustainer sa mga panginahanglan ninyo matag adlaw. Nadako akong pagtuo nga kining gingon nga gisaad ni Bongbong Marcos nga himuon niyang 20 pesos ang kilo sa bugas ilad ni. Dako akong pagtuo nga ilad ni. Di gyud ni mahitabo mga kabombo. Sama ra ni sa gisulti ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte kaniadto nga matod pa sa kanhi presidente nga kung siya makalingkod wag tangon niya ang shabu, wag tangon ang criminality, wag tangon ang illegal nga drugas, no? Sod sa tulo ngadto sa 6 ka buwan.
apan unsa nahitabo nahuman na lang ang termino ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte apan ang Shabu rampant gihapon kayo mga suking tigaminaw.